Waga, patik na. Daghan ang puo. Kita kayo daghan. Wala na guys. Umay hangdo. Tapos gapuwa-puwa oh. Para to na to guys kay para di mahurot ang sudan to. Inaga, patik na. Parit-parit siya. Kita patis ga. Tukan siya. Musta lagay natin dyan? Nagbitay pa rin? Ayo. Coco Martin. Nah, lah. Gumawa ako na. Sakto yung probinsyano kan. Oh, kopte na, kopte na. Dako mo kay ikaw eh. Isbugin ko my phone. Daghan. Ga. Waga, patik na. Nagmuntag sa tanan yung mga ganun. Initay. Jacket-jacket, alo. Karon kay magpuntrip na po ni. Friend. Oh, gusto natin puntrip. Puso sa saging. Tinunuang puso sa saging. Tinunuang puso sa saging. Big balik. Sa saging na pay puso. Puso. Muhamig saging guys no. Muhamig saging. Dito. Uy. Mga sabi. Ha? Tayo friend. Col. Ara ka kuhit sa puso. Kare-kare. Blah. Yawa mo lang si Blidoy. Ha? Yan sada. Sulba ng problema na kuhit. Problema. Higot og ang puso. Puso. One man down. Awan minda. Man down. Awan. Di maklaro. Di makaralo. Okay, basta mo na dia. Basta na dia puso. Dia ada pita. Paniod to kuan. Ari na launa. Slack lang kung slack. Paniod to gihapon kay launa. Imo ikuan sa kuha, imo i-video sa ko karon. Ari lang sa ko to ba. Ay apel ako boss. Ay ayo boss gi balik lang sa buang. Oh malang ligoy. Yabang ka dyan. Pila adlaw paligo, pila kadlaw. Ay saba tulo pa. Adara di ay nakarra. One min down. Uno. Pangusaga ay. Drang usaga. Dara. Pauban ni. Kapat daw ni kabok. Dara. Tapa na ba nagsuon sila? Lingan. Nagsuon naglahi nagbalay. Dos. To min down. Dara do gamay kay kamahurang kay klaro ng gamay do. Buang na. Iyay ka. Yay. Pensa do ha. Tres. 3 min down. Taasa do. Kaya. Bali na do. Butis. Asay na na. Sakto mo to niya, diri ito gyapon kay pero diri dapat mo sanggot. Dito ko nya diri ako sanggot sama. Diha ka niya, diri ang sanggot. Aw ana. Oh, ana ba? Na? Bagid. Butang ay nakakak ang kuan saging. Pugusan ka. Pugusan ka. Ay lagi di ko. Na janok sang sungay janok. Di ako. Sit king do. Buan mo kairo. Lago do. Mga bota eh. Payas putrado. Dah, diguna naman taon na tirada eh. Side bit ba? Tago-tago pagkay. Apa yung side? Tago-tago. Ito di mo kita na eh. Hay. Tago-tago mabuha mo. Sakpan buang. Makaon ang buang. Saging-saging ya, friend. Oh. Di, sakay ka. Saging me. Saging. Saging-saging ka. Tara. Buti pang saging. May puso ko no. Do. Pero yung crush, wagit. May puso sa, dito sa lain. May ra. Siapa lah? Piniguro kayo. Raje. Pagkagin nyo. Tududut. Tutut. Dede ni hang day? Kani mo hang. Kani mo di kay ba? Oh, di kay ni hang ito sa atas mata. Wala hang yung lobot pag ganina. Imo ni ha, imo de. Hapdos eh. Hapdos gamay pa. Imo ha, ben. Agwanta pa. Rapdo imo de. Imo day. Paman? Para. Ligom kay ka. Ha? Igbarog ba no? Hinakta ka diyan. Dagana ka ng sili si mong lula may pune. Ay saba taron. Pula eh. Ligo po lagi, di mo ka maligo agad, mong katol kayo. May ben, kuha taan ba? Buhat na. Subak na. Patayan kayo na. Ido kay adila de. Do, ang imong sanggot do ni hangan. Coco Martin. Coco Martin. Gay. Bunga gilan guro. Apil bunga eh. Sus. Very good. Hapit ni siya matunga. Happy tayo. Hapit Tama oh. lagi guwang. Tududut. Tutut. Na bilig laba ako aray. Bravo na sa vlogger oh. Siyempre. Ana man na. Ako lihat to dihaon niya na ya. Oy, mahala po na oy. Kay magpalabakas 500 mo sa niya.
Isulod mo crush na kasi mo crush. Pero na kwarta okay kayo no. Di man kana pala ba 500 lang usa. Pero gumang wala ba crash na kasi mong crash. Crush na kasi mo crush. Sugot ko. Mangwalay ko, mangguna ko daw mo. Magpinahan na lang po ko para makrush ko sa akong crush. Oh, ginana man gani. So di man matinod. Di na sa. Di na tinuod. Dai, pag saging yung buwang ay. Kasan sa hard. Stila naman tan inita naman tan na dire. Tingnan di kita si Bimbanyama no. Sure. Sibin puter ba? Adi po day. Taas sa puginay. Patay ro gid. Nagigot wa. Higot. Yo, gay meg sa puso saging yo ha. Sus, naragya pun di dia ya pa dong. Ah, pasaging-saging ah. 100 sakot niya lang sa kapayasa. Wala pa lang to sumoy. Ah, di ko. Ako ko hinog Kana? nga oh. Kana? 100. Di ko. Ko hinog ra may ko ano. Oh, adu nga may kataga. Magaga. Pating na. Pating na puso ba? Ako gagtang na ko diyan. Sige, kapila rin siya. Katulog ro. Katulog. Ang murit. Tuwa di mo gawa sa kanang pinaka kuan. Yung taas eh. Oh, Taas eh. Apa mo gawas? Ah, pwede pa na. Kausap yan. Lub ko yan. Balde ba balde. Dali ba to lain na pala na. Ang lubot ya? Oh, hang mo kayo. Gato ko niyan lubing oy hak. Pero lubing semua yan ni gatak ka. Oh, di ba kakak le. Oh, yan mo lagi. Di makabot. Tamarindo kan. Kan ikut kuran baga ba? Oh, gwapo ade deh. Nindot. Nindot. Tangkot kuran. Kita may gwapo. Ang mukod gud may gwapo, ang gwapo ay ko Oh. Bijuhan kan wa to pagtagod sa babos at. Muli ma bang naong ngado. Yabang nung tuhan daw. Nako tips sa inyo ano. O ganahan mo maganang lubi para dali ra mabuak. Tanawon ninyo kan. Ano yung mata mo na yung mata sa lubi kan eh. Ay ba. Hmm. Ang ano din nani linya, nga. Mo ni mahapakon. Padali ra mabuak ha. Dai tinuod. Tu siya tra. Oh. Puraso ko ako ang mga ga. Ye. Coco Martina. Coco Martin. Dirahe Coco Martin. To muga nga ako ni bukon gamit ani. Jawan. Ari gay, kiplin ga. Di na mo ipik to. Di gini siya may pikto Di ga. may pika katong bahan bi. Balik. Ikat. Kera dia. Kani gid kamay. Oh, kanay. Ayay. Tara di ay. Gamit ang tukog. Center of eye. Ara siminto. Mangga. Siminto maguna-gun. Mo pinamay kay gigutom nako. Sa to ko sudan tara dai ko sa bukid. Buhay mo na. Ta. Luboy lang mo lupad mo gud. Dapat praktis taglupad. Iting oi. Boy. Buang. Buang. Dua ra man. Ay katulo tong kon. Saktor gid. Sakto sa mga nangitod. Sayang mo ni. Ko ano mo na? Kang mamar mo na. Balik kayo na dalawin na namin. Sayang kayo mapanos ba? Ya, wala sa deh. Oh, gitu no. Kumaugis mahipre no. Pwede ni gid magminyo. Mga taga-bukid ka kamao ka sa mga secret Pwede minyo nya. Sabay mo minuan. Kaom na. Kapit naman do. Kapit na nadugay. Kuko Martin. Tunoy. George ba? George trigger. Limpyo lang una ka. Asus. Nah, mo ra gyapon Ano na. ning unawa oy? No? Ano ning unawa? Limpyo ng kukoy. Ang kuko limpyo na. Limpyo lang ko ni Martin. Napay gamay. Dabay kami. Mani baro. Ha? Tudong baro nagluto-luto. Ako lubim. Lubim ya puna. Coco Martin mo rotoran guys. Kita kay daghan. Di pa kay dagan. Pero nilibila mo gahapon, gahapon. Dagan na kanay. Gahapon gamay ra mo to. Ano ra mo gahapon na. Bro. Oh. Mo ni gahapon. Karon duha na ka nani. Ha? Yung bilibila pa mi gamay ha. Wala na guys. Awara. Tulad gido. Yan, saan to? Kuya Ben, saan to? Ah, magig mao. Naglabihan si. Kuwang ni sa. Kuha to no. Daghan mo kaning kuan dai. Wa may hang do. Tawag ha. Wala hang. Na pero gapuwa-puwa oh.
Magic sarap ba? Ano gitaw to? Ikaw na eh. Kuha nga nagkuhan piso. Piso. Ikaw to. Para to na to guys kay para di mahurot ang sudan to. Kung nagi mo handa niya daghan gyud mo bisita. Ay lami yung sudan paratag mayo para gamay ra sudan ba. Parat na mandaan. Igo ra yung sudan. To, dodot. Do. Ilawi daw eh. Ilawi, sana naman. Kabuangan bunga niya. Wah, lagi. Dali, diyon. Na. Ilawi ba kay? Kuhan kayo? Dira mo, gibutang siling maayo daghan. Sili nga gamay ra na. Tura. Dihangan ng buang. Ha? Anak buang. Hangi kayo? Yabaga? Gambar rin sili na? Inaga, pating na. Ga patik ang hanga. Ah, dah. Hanghang patik. Parat man guys di. Kaya may. Tapi sana kalau basin mutam may sa mo dapat tislan. Kung parat kami na pod. Parat nga tamis so ni. Parit-parit siya eh. Di gid mapatay gid. Di pa gid. Sakto oy. Kita patis gamay di. Mura bang nag-uulang ang chip ko karon mura di maayo timplada. Sa pulang kamuta kuruga pulang kuangan si Jericho Rosales sa sili guys. Ito na yung putagan ko no. Puso po na ang gamay. Pusan. Kanang tag makaon ba ni ron. Puwa na kay guys oh. Puwa na kay do. Nita. Naghanap po ako. Patik na patik. Murag century tuna eh. Amen. Salamat sa pagkaon Lord. Bunali do. Tubig. Di mo sab nang papel sili. Madamay ka. Tukan siya. No. Pleasing ay. Ay, nagibutang sable na yun. Daga. Gabi, katulog to, kanina, kaunom na gulong nyo. Hang gani. Mas hang pa malig hapon. Practice pa man to. Prelim pa ni. Pili. Midterm. Kaningot ko eh. Musta pa mati to dia? Musta ang lagay natin dyan? Nagbitay pa rin. Para ba niya ikaw sa lawas ang sili? Malipit sa lawas. Ang buwangas. Dili? Sa lawas? Ano ganun? Kung Martin ba? Totoo siguro. Sabi ko ba? Anong gituyuan? Surrender na? Hindi rin ko believe siya. Mura kagwaw, yung mga sabang na ako. Ano pa ba? Di kang gano'n. Mura mo kung marjon lang. Pag inano yung food trip guys, murag mananom gaming sili, anay ginahinay. Lubisat. Ah, lobi. Sili, bituno ni mo ah. Duha ni mo ah. Tanang pagkaon among tunuan. Kutob sa pwede tunuan, huwag matunuan ang batos dagat, pwede. Tuman, surrender na? Ansap. Boom na yung kondo ah. Ha? To yung Tuwa atop? Tuwa atop? Boleh mga na taga maraat ko lo. Kaya ra deh. Tulong na lang guys oh. 3 man standing na lang. Sabi na ako, betul na ako. Bukat kay busog ba? Dali kay makabusog nga. Kau sini. Gani permit manambok juga Oh, dia. nanay nambok na ben. Nambok juga dia. Grabe hanga. Pinoktok kay kuman. Late man kay? Ngani kami dua pakyaw ni kuan ba? Okay, Marquis. So, mo guys, ang susunod kayo, kita tayo balik. Ganoy TV, ano out? My friend. Pating na.